Hi guys, welcome to my channel. Sa karon mga idol, ako sa usa ka amiga nga mga dito ko namig ukay-ukayan karon kay barato ra kaadtong adto. So actually ang ukay-ukay mga idol nindot kaayo ug barato pa jud. So kini ang gisuot ukay-ukay jud ni tag 5 pesos ni siya ngadto sa among lungsod. So karon mga rinmispikas lungsod mga idol, mamili mi ngadto worth 200 pesos. So saan naabot ang 200 pesos mo? So mo ni mga idol, so worth 200 pesos ag among kanang ukay-ukay challenge karong adlaw. So tan-awa nato og pila ni ka short, pila ni ka jacket, pila ni ka kalo or unsa pa ngadto, basta 200 pesos og target namo nga mapalit is napo ka items. So napo ka items sa ato ng paningkamutan mga idol aron ma-challenge ta pag budget sa atong kwarta. So unsa paghiwat ninyo? Tara uban ko sa mong journey. Yeah. Whoa, whoa. Yeah.
So karon mga idol murag failed me sa ikaduha na mo nga mission nga ukay-ukay kay murag wa mi napilian. So karon mangita na pud taglaing ukay-ukayan nga re. So manaka tagbukid na pod lungsod bitaw. So tara manguban ta ninyo.